Maayong adlaw sa tanan and welcome to week 7 of life class. So karon nga si Mana hisgutan nato ang decisions. And kabaluta nga sa kada desisyon nga atong himuon, naagid siya resulta. Whether good or bad decisions, naagid siya corresponding nga consequence o rewards. Consequence meaning mga bunga na dili pud maayo tungod sa dili maayo nga mga desisyon nga gihimo. At the same time, kung maayo o godly decisions ang atong gihimo, magbunga pod siya og mga maayong mga butang. So gitawag nato nga mga decisive moments. Kita tanan naagyoy moment or panahon sa atong kinabuhi nga kinahanglan ta mo decide, kinahanglan ta mo pili. And usa ka example sa maayo ug dautan nga desisyon ang atong makita sa Bible is nahitabo siya sa Genesis chapter 13 verses 1 to 9. Kani siya nahitabo sa kinabuhi ni Abram ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot. Basahon nato ang Genesis chapter 13 verses 1 to 9. Gikan sa Ehipto, miadto si Abram sa Negev uban sa iyang asawa, dala ang tanan niyang kabtangan, ug uban gihapon si Lot. Adunahan na kaayo si Abram, daghan siya mga hayop, pilak ug bulawan. Gikan sa Negev, nagbalhin-balhin sila tungod nga na nakabalik sila sa dapit tunga sa Bethel og Ai, diin nagapatindog sila sa ilang tulda kaniadto ug diin usab sila una nga nagbuhat og halaran. Ug gisimba pag-usab ni Abram ang Ginoo didto. Si Lot na mikuyog paglakaw kang Abram, duna usab siya ay mga kahayupan og tulda. Ug tungod kay daghan na ang ilang mga kahayupan ug uban pang mga kabtangan, dili sila mahimo nga mag-usa sa pagpuyo sa usa ka dapit. Ang sabsabanan dili paigo kanila. Tungod niini, nagakaaway ang mga magbalantay sa ilang mga hayop. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon o mga Perisihanon nagapuyo pa usab niadtong dapita. Busa mingon si Abram kang Lot, kita ug ang atong mga tawo dili angay nga mag-away-away kay paryente kita. Ug ang maayo niini, magbulag na lang kita tungod kay daghan pa man ang dapit nga mahimong balhinan. Pagpili kung asa ka nga bahin sa yuta ang imong gusto. Kung sa wala ka nga bahin, sa tuo ako. O kung sa tuo ka nga bahin, sa wala ako. So, klaro kaayo no, nga si Abram, uban sa iyang pag-umangkon nga si Lot, puro sila gibless, puro sila gipanalanginan sa Ginoo. Daghan na kay silang mga hayop, daghan na silang mga kabtangan, daghan na silang mga sakop. So, meaning to say, gibless gid sila sa Ginoo sa ilang paglakaw, sa ilang pagpanaw, and niabot sa punto nga doon na sila'y maayo nga problema tungod sa kadaghan sa ilang mga kabtangan, sa ilang mga hayop, ug sa ilang mga dala, dili na sila pwede nga mag-uban sa usa ka dapit. So kinahanglan magbulag sila. And nindot pud ang ilang problema sa una, o nindot pud ang ilang sitwasyon kay daghan sila kapuy-an, no? Ngayuta mo pili lang sila kung sa wala mo pili si Lot, sa tuo ra pud mo pili si Abram. Kung piliun pud ni Lot ang tuo, masugot ra pud si Abram nga dili pud siya sa wala. And syempre kung ikaw ang papilion na sa part ni Lot, siya ang una papilion. Mansa kay nasa iyang hunahuna. And makita nato no nga good intentions are never enough. Syempre as a family man na siya asawa, na siya mga anak, ang iyang ginahuna mas maayo tong lugar nga convenient, no, komportable, dali ra adtuan, dali ra kaayo ma-access. So iyang gipili ang lugar nga naa sa patag. O matud pa sa Bible, usapod ni siya ka well-watered o daghan ang tubig ani nga lugar. So dili siya lisod, puy-an, mas maayo, mas komportable para sa iyang family. Na siya good intentions para sa iyang family. But as I said earlier, good intentions are not enough or never enough. Kaya naman, posible di ay nga sa diha nga maghuna-huna lang tag convenience, komportable. Pwede di ay sad nga kana siya nga desisyon, mubunga siya og dili maayo, no? Sa Genesis chapter 13 verses 10 to 11, abi ni Lot nga maayo ang iyang desisyon nga gibuhat. Nga dito sila ni settle or dito sila ni puyo sa patag nga lugar, komportable nga lugar. Pero nakita nato kung unsa ka dautan or unsa ka disastrous, unsa ka peligro ang iyang gibuhat nga desisyon para sa iyang pamilya. Kay tungod sa diha mga igsuon nga nagpuyo sila didto imbis na sila unta ang mahimong influence sa mga tao didto ug bisan gani si Lot siya unta ang mahimong mo impluwensya sa iyang pamilya iya man hinuong natugutan nga ang iyang pamilya ug siya mismo na impluwensya sa kultura sa lugar. O kato siya nga lugar mga igsuon na balaan nato no sa
pagbasa nato sa unahan, nga mao dayto siya nga lugar ang Sodom and Gomorrah. Dunay grabe nga immoralidad, walay pag-ila sa Dios. Grabe ang sala dito nga dapit. Og si Lot, grabe ang iyaha unta nga influence or chance, ang iyaha untang oportunidad nga mahimo siyang blessing sa iya man lang mga anak, sa iyang asawa, ug sa mahimong mabana sa iyang mga anak, ug bisan pa sa iyang mga sakop. Apan wala na nahitabo. Sa diha mga igsuon nga hapit na laglagon sa Dios ang lugar sa Sodom and Gomorrah. Makita nato didto kung unsa di ay nga klase nga mga kasing-kasing ang naa sa pamilya ni Lot. Somehow si Lot tungod kay dugay man siya nag-uban sa iyang uncle, doon na pa'y kahadlok sa Dios nga nabilin sa iyang kinabuhi. Apan wala gid siya discipleship or influence sa iyang man lang mga anak o sa iyang asawa. Ang iyang asawa nawili sa lugar, ang instruction sa Ginoo, no, dili ang instruction sa anghel, ayaw og kanang lingi. Ayaw lingi, dire-diretso gid ang pagdagan. Apan ang iyang asawa wala ni tuo sa instruction. Sa una-una tinuod baka ni kasayang sa syudad nga bibo ra ba kaayo, kasayang sa akong mga kabtangan. Imbis nga dire-diretso ang iyang pagdagan, nilingi siya. Unsay nahitabo igsuon, nahimo siya nga pillar of salt, haligi nga asin. Oh. Ug ang iyang duha ka anak nga mauunta po to iyang na influence diya sa pagka Dios non o pagkahadlok sa Dios. Unsay ilang gihimo, nakikilawas sila sa ilang papa, ilang gihubog ang ilang papa ug nakikilawas sila. Grabe nga kultura, grabe nga panghuna-huna ang naa sa dagdagan sa utok sa iyang mga anak. Wala gid na apil ang Dios. Walay pag-ampo, walay godliness no nga ni-influence si Lot sa ilaha. Mao man sad sa iyang mga sakop, walay isa sa iyang mga ginsakupan na mituo sa instruction sa Dios. Silang tanan nalaglag dito sa Sodom and Gomorrah. So kani pagigsuon no, ang duha ka kaliwatan nga naghimong bunga sa sala nga gibuhat sa mga anak ni Lot mauning Moabites o mga Ammonites. Oh. So, kani siya nga duha ka klase sa mga katawhan, gisulti gid na sa Old Testament, nga kontra gid na siya sa mga anak sa Dios. So, imagine the consequence sa sala sa gibuhat sa mga anak ni Lot. Ug ang Lot mismo, nga iyang gi-allow ang iyang mga anak, nga gihubog siya, o grabe, ilang gibuhat ang usa ka butang, usa ka sala nga dili gyud ma-imagine nato kung unsa kang ngilngig, unsa kang ngilad nga sala nga makikilawas sila sa ilahang amahan. So that was the consequence. Usa kini siya sa bunga nga dili maayo na nahitabo sa kinabuhi ni Lot. Sa diha nga naghimo siya og desisyon nga wala siya nag-ampo, wala siya nangutana. Unta no, ang pinakamaayo kay aron nga iya unta nga gipasidunggan ang iyang uyuan, iya untang gi-honor nga, "Kol, ikaw nalay una og pili." Kay ako ra pod ang mopili og sunod. Kung asa ka mopili, kung wala imong pilion, dili ra po ko sa tuo. Apan si Lot, naniguro siya. Unsay maayo sa iyang pamilya, wala siya naghuna-huna. Kung kani baka nga lugar, maayo baka ni nga influence sa ako ang mga anak, sa akong mga future nga mga apo, sa akong mga sakop, sa akong asawa. But in contrast, sa lahi pod nga bahin, si Abram, lahi pod ang iyahang, ang nahitabo sa iya dito. Sa Genesis chapter 13, 13, 14 ngadto sa 17, akong basahon. Sa dihang nakabiya na si Lot, niingon ang Ginoo kang Abram, gikan diha sa imong gitindugan tan-awa pag-ayo ang imong palibot. Ang tanan nga yuta nga maabot sa imong pananaw ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat ug mainyo kana hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang imong mga kaliwat nga sama kadaghan sa abog. Ang abog dili maihap, busa ang imong mga kaliwat dili usab maihap. Lakaw ug libuta ang tibuok kayutaan kay ihatag ko kanang tanan kanimo. Busa gibalihin ni Abram ang iyang tulda ug dito siya mopuyo do sa dakong mga kahoy ni Mamre dito sa Hebron ug nagabuhat siya didto og halaran alang sa Ginoo. Opposite gid ang nahitabo kang Abram. Tungod kay sa diha nga nibiya na si Lot, ni settle na siya didto sa bibo nga lugar sa Sodom and Gomorrah. Well-watered, convenient kaayo, komportable. Si Abram, na gipakita siya sa Dios kung asa moabot ang iyahang mata, didto iyahan ang inheritance ug alang sad sa iyahang mga kaliwatan. Ug ingon siya, mupuyo mo dinhi hangtod sa kahangturan. So grabe ang favor sa Ginoo para kang Abram na siguro ang iyahang napili dili kay mas komportable, dili parehas ka maayo nga lugar
sa gipili sa iyang pag-umangkon nga si Lot, apan ang Dios na sayod nga katong nga lugar maotoy nindot para kang Abram. Og the exact opposite ang nahitabo nga naman, si Abram naghimo og halaran alang sa Ginoo. Naghimo siya og offering sa Ginoo, nisimba siya sa Dios. Si Lot sa diha nga nakapuyo siya ni adtong komportable kay nga lugar sa Sodom and Gomorrah, bibo kaayo, nalimot na siya sa Dios. Nalimot na siya pagtudlo sa iyang mga kaanakan, sa iyang maginsakupan, sa iyang asawa, mahitungod sa Dios nga gialagaran sa iyang uncle nga si Abram. Apan si Abram wala nalimot sa Dios. Nihatag siya og halad. Mo na mga igsuon nga gibless, gipanalanginan si Abram didto sa lugar nga kung asa sad siya gibutang sa Ginoo. So, unsa may atong matun-an ani nga lesson? Usahay ang atong hunahuna, basta pa desisyonon ta, unsay mas komportable, unsay mas maayo para sa ako unsay mas sayon para sa ako sa akong mga pamilya. Dili na kay takin kabalo mo pray, dili na ta kinahanglan mangayo og guidance sa Ginoo. Basta atong hunahuna, common sense naman ni kaning komportable nga lugar akong gusto. Apan kaning nga lesson naghisgot sa ato, nagtudlo sa ato nga ato dayong unahon ang Ginoo. Bisan pa sa lugar nga dili kaayo mayon ta nga blessed, kung asa ang Ginoo naa dito ang panalangin, no? So maski pa og wala napili ni Abram ang katong well-watered nga lugar, siguro mas bukid-bukid ang iyang napili, siguro mas dili komportable, pero tua ang Dios didto. Og naghimo siya halaran alang sa Ginoo, mao na nga gi-bless ang iyang mga kaliwatan. Kung unsa nga tunglo ang nadawatan sa kaliwatan ni Lot, maupod ang blessing nga nadawatan sa kaliwatan ni Abram tungod sa ilang mga tagsa-tagsa ka desisyon. So, let it be mga igsuon nga ang atong mga desisyon karon mahimo pod nga blessing para sa musunod nga generation nato. Mapanalanginan sila tungod kay ni decide ta mamusunod kung moalagad sa Ginoo. So mag-ampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo aning lesson, salamat Lord nga ikaw nag-remind ka namo mga decisions karon dunay panalangin ug pwede gani makadala pud og tunglo kung wala ang imong presensya, wala ang imong kamot ng panalangin sa mga desisyon nga himuon. I pray Ginoo nga kaming tanan maghunahuna nga moalagad kanimo, unahon ka namo, magtukod mig halaran sa among mga pamilya, sa among mga panimalay, para ang imong presensya, Lord, naa dito, ang imong panalangin, mudagaya. Salamat kay Lord, in Jesus' name, Amen. God bless tanan.